Maayong buntag. Merry Christmas. So katapusang adlaw sa season of Christmas kay ugma puhon mao na ang pag-end sa Christmas ug pagsulod pagpadayon nato sa ordinary time. So makaigsunan ning katapusang adlaw sa panahon sa Pasko human sa Epipania, pagpadayag sa Ginoo, siguro padayon kita nga mamalandong labi na sa ato ang palibot o diha mismo sa ato ang tagsa-tagsa ka pamilya ug ang ato ang kaugalingong misyon. Usa kahay atong kinaiya sa panahon nga aduna tay gi-organize nga usa ka grupo nga tapos tungod sa pagkaabli sa huna o kasing-kasing sa mga membro nini mitubo, milambo ug hangtod nga nagkinakaugalingon sila ug anindot nga pinaagi nini daygon ang Dios ug dili kay kita nga maoy nag-organize kanila nga unta we have that power, we have that attitude nga mapaobsanon sa tanan nga mga anggulo sa to kinabuhi tugod kay ang Dios ang angayan lang gayon himayaon. Sa mubo nga panahon makaigsunan si Jesus ug Juan nagtrabaho nga duol sa usag-usa sa lugar sa Judea. Sa nagkataas ang pagsikat ni Jesus nadunggan kini sa mga tinun-an ni Juan ug natural nga matingala sa pagkayab ni Jesus. Misunod sila kang Juan nga magpabunyag o gihigugma nila siya. Ilahang gihalad ang ilang kinabuhi aron pagtabang uban diha sa iyahang pagpangalagat. Gitawag nila siya og magtutudlo. Sa diha nga misugyot nga hinay-hinay nga mawad-an siya og mga sumusunod ngadto kang Hesus, kini makapasakit o makapalibog nga ilang madunggan sa pagpaminaw ni Juan nga nagpasakop sa iyang kaugalingon ngadto kang Hesus. Nasagmuyo ba sila? Nagkasumpaki? Gusto ba nila nga biyaan si Juan o musunod kang Hesus? Kung ang kinabuhi mulabay sa usa ka balikong bula, kung kita nagukod sa dili maayo nga kaayuhan, kung nahimo na nato ang tanan nga husto ug hangtod karon naglibog, naguol ug nasakitan, makatabang kanato ang pagpahinumdom nga dili nato kanunay makita ang mas dagko nga hulagway apan ang Ginoo makahimo niini. Ug siya misaad sa pagdala og maayo gikan sa atong mga lisod nga kahimtang. Ug mao kana kun kita nakasinati og daghang mga pagsulay sa kinabuhi, daghang mga problema ato asiyang gakson. We have to embrace that suffering, that struggle sa ato ang tatag sa kinabuhi. Ug maningkamot kita. Kay diha sa atong paghimo niini inubanan sa atong pagsandig kanunay sa Ginoo ug nangayo siyang bendisyon nga tabangan kita niya nga makalahutay sa tuang pagatubang sa mga pagsulay o mga problema, ma-convert gayon siya adto sa kalipay o kita mamahimo nga lig-on nga tao. Mapunta na kitang mga Pinoy, ngano ubang mga nasod nga makuan man sa tua anang magsilos tungod kay bisan sa daghang sakuna nga ato ang giatubang ang kalamidad wa didto wala og tuo bagyo linog sunog ug uban pa baha pero anaa mapahiyumon og malipayon na gihapon ta og naningkamot og malaumon ta og mubarog kita so ingon ana unta makaigsunan ug labi na sa atong mga girikaning panahon nato karon labi na sa atong mga kabataan kabatanunan anaa sa digital age social media
Hinaot unta nga di kita makalimot sa pagdisiplina, pagtudlo kanila, no? Ug unsaon pagatubang sa mga kalisod o mga pagsulay sa kinabuhi. No? Kay ingon ani ang ilang masinati, then kumpiyansa ta, no? Nga later on, kung sila usab makasinati, sila usab makalahutay. No? So mao kana siya makaigsunan. No? Sa daghan nga gitawag natog mentally challenged nga mga kabataan, no? Karon, no? O bisan man gali mga young adult, hinaot nga muuban kita di silang panaw, no? Og paningkamutan nga di nila masinati nga naginusara, no? Nga pinaagi nato sila usab makabarog ug makabangon diha sa maong mga pagsulay. So niini nga itong kalibutan nga diin ang kalisod nga mga butang ug serbisyo dali nga makuha, daghan kayo sa atong emosyonal ug physical nga mga panginahanglanon ang natubag nga kita lagmit nga wala magtagad sa mga hunghong sa atong mga kasing-kasing nga nangandoy sa Ginoo. Ang pagpaningkamot sa kaugalingon usa ka grabe nga tentasyon. Atong makita ang usa ka tambal nining kapanahunan nga sakit sa atong ebanghelyo karon. Si Juan nagpahinumdom kanato nga walay makadawat og bisan unsa gawas sa gihatag gikan sa langit. Ang tanan nga anaa kanato, ang tanan nga kita ug ang tanan nga kita mamahimo kay usa nga walay bayad nga gasa gikan sa Ginoo. Kung kita tinud-anay nga nagpasalamat dinhi nga kamatuoran, ang atuang pagpaningkamot sa kaugalingon dili makatabang apan mapulihan sa hilabihan nga pagpasalamat. Uban sa mapasalamaton nga mga kasing-kasing, hinaot nga tuang daygon ang naghatag sa matag maayong butang. Ang mga tao nga nakatabang kanato, magamay o madako, dili nato hikalimtan ang pagpasalamat kanila. Sa tuang pagdangop kanunay sa mahal nga Birhen sa Rigla, nga naghalad sa atong mapagampo ngadto sa samahan ug sa iyang anak, magmatirud-anon ta kita sa atong mga saad ug makabi kita ngadto sa sabakan sa Ginoo. Daghan ang mga nasulat sa pagkamapabsanon ni Juan nga Magubunyag ug labaw sa ato ang ebanghelyo karon. Ug unsay pong ni Juan, kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Humility has been called the mother of all virtues. According to Catholic Catechism of the Catholic Church, number 2559, nagsulti kanato nga ang pagpaubos mao ang pundasyon sa pagampo. Ang tao usa ka makailimos atubangan sa Ginoo. Sa panahon nga kita adunay mapaubsanong kasing-kasing, ang tanan natong mga pulong o mga buhat, mga atong pagkatao nagdaig sa Ginoo. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? We pray for humility. Ikaduha, nga bisan sa daghang talento ug gasa nagihatag sa Ginoo, bahandi ug material nga mga butang, dili kita mosandig kanila, kundili ngadto ra gayud kaniya ang atuang magbubuhat, ang atuang Ginoo. Ikatulo, ang atong pagpaubos mosanag ngadto sa uban ug sa ingon mahimuot ang Ginoo kanato. Hinaot unta. May palihog para sa katalingbanong pagampo.